DXDC Radyoman Report. Mutago, muhilak ug ang mga muyo na lang ang mabuhat sa tanang apektado sa kasamtangang giyera karon sa Israel at tali Hamas nga nagsugod niadtong October 7, 2023. Sa interview sa DXDC Arman Davao kang Maria Liza Gade, caregiver sa Israel, iyang gibutyag nga wala nay kabutangan ng iyang kaguol ug permi na lang siya magkurog sa matag tingog sa siren ug sa mga pagbutos sa mga bomba ug pusil. Dugang pa niya nga mas grabe ang gubot karong tuiga kung itandi sa nakalabay nga mga giyera tungod karon dili na lang bomba ang ginakahadlukan kun dili lakip na ang mga teroristang manulod sa panimalay ug mamusil na og ang mga sibilyan. Sa kasamtangan, libuan na ang natalang patay ug samda na lakip na ang pipila ka mga bata maong panghinaot karon sa mga apektado ilabi na sa mga OFW nga mahuman na ang maong kasamok aron mabalik na sa normal ang tanan lakip na ang panginabuhian ug aron usab nga wala nay kinabuhi pa ang makalas. Kasama mo sa balita og serbisyo publiko, Razuman Ivy Paridot, Tatak, RMN. RMN News, Diretso Balitang Metro Davao.